Uy, may buntag diha makauwi siya no kay ikaw naghigda-higda pagaling ng tan-aw sa imong cellphone karon og kini siya nga video imong una na tan-aw sa pag-update sa imong cellphone diha sa TikTok o sa YouTube o labi na sa Facebook. So karon mga kauwi siya no is December 11 Miyerkules no. So, kini siya ika-11 na to nga video sa atong gibuhat nga daily upload karon nga buwan. Pero mga kauwi siya no, kung ikaw manggali naka-experience og ani gihapon siguro sa mga niaging mga adlaw is naay nahitabo sa imuha nga negative in which ikaw na-discourage o nakaganahi ug hantod karon imo na siyang gidaladala hantod sa imong pagmata karong adlaw sa imong pagtan-aw ani nga video. Pero kahibaw ka mga ka-inisyo no, is na mga mahitabo sa tuwa na mga negative. Pero kasagaran sa tuwa is ato na siyang dalon ba no or di nato siya matanaw nga positive. Pero kahibaw ka mga ka-inisyo no, labi na ikaw nagtan-aw karon is daghan kay mga nahitabo pud ingana nga ang tinuod ay jud nga purpose ana is positive along the way no. Sa giingon pa nila no sa English pa is everything happens for a reason. So kung na may nahitabo sa imo karon nga negative, takog chance or posible pa na siya nga nahitabo or nahitabo na siya nga naay rason. Kumbaga kana siya is naapoy maayong mahatag sa imo puhon no. So kini siya kung i-share sa inyo no, common mo ni siya siguro pero kung wala pa kadungog, pamina lang no sa imong paghigda-higda. Kaya naman ko giingon mga ka-inisyo no, nasa una napoy usa ka hari o kanang iyang servant. So kini siya hari. So nag-istorya sila sa iyang servant in which na usa ka panghitabo nga accidentally sa ilang pag-istorya nahulog tong espada sa iyang servant sa kumagko sa hari ug kana siya naputol. So normal nga reaction sa usa ka tawo no, masuko jud ka kay naputol gud imong kumagko sa tiil pero kato accidentally na siya no, accident lang nahulog sa servant tong kanang gitawag na espada. So karon suko kayo tong hari ug iyang gipapriso tong gitawag na iyang servant no. Kaya naputol god, suko siya ngano imong giputol akong kuan kumagkos tiil. So suko siya iyang gipapriso. And after sa mga pila ka higayon mga ka-inisyo no, atong jungle ning hari uban pud iyang mga uban na mga servant daghan sila. So dito maghunt sila. Pero unfortunately, kita po sila mga kalaban dito na mga mukaunay pud og mga tao ug daghan sila ug sila katong hari ug katong mga servant is napildi ng gadakpan. So karon ana sila sa kulungan, gikulong man sila mga ka-inisyon. So sa ilang experience dito ang katong mga nanakop sa ilahan ng mga unog tao is dili mo kaon og tao kung naay kulang nga part sa lawas. So giuna tog kaon tong mga servant sa hari. Anong giuna magkaon kay kumpleto man gina-check man nila oy kani siya kumpleto pa niya ning kaunon. Karon turno na sa hari mga ka-inisyo na siya nay kaunon sa atong mga nanakop sa ilaha. Pag check siyang lawas is nasyak tong mga taga dito katong mga manakupay tungod kay putol ang usa ka kumagko sa tiil sa hari og ilang na desisyonan nga dili na lang ni siya kaunon no. So imo nakita man ko inisyo no katong sugod gaina katong hari og servant is nasuko pagani siya kay naputol iyang kumagko kay natagakan og kanang gitawag nga espada. Pero along the way day no, nagamit na pud niya to siya nga panghitabo kay wala man siya gikaon atong mga manakupay kay lagi di man to makaon tong mga manakupay og tao nga dili kompleto ang part sa lawas. So na-realize to sa hari no nga nahitabo jud dito siya nga negative sa una kay naay purpose pag-abot sa panahon. So mao to iyang giadto tong iyang servant nga iyang gikulong, di ba? Kadumdumo iyang gikulong. Iyang giadto dito. Iyang giadto dito sa kulungan, then iyang gibuhian ug iyang giingnan nga oy salamat pud kay no. Kay kung wa nimo to naputol akong kumagko, nimo natagakan o kanang espada, gikaon na jud ko atong mga manakupay dito sa among giadtuan. So kadto grabe pud kayo katawa sa servant niya. Tinga tong hari nganong katawa man ka nga ikaw nagigikulong pero katawa pa ka nalipay. Kahibaw mo makainit siya nga no? Nalipay siya kay kung wala siya gikulong sa iyang king o sa iyang hari, uban man siya dito, di ba? Manghunt siya. Kay servant good siya left hand o right hand sa hari. So kung wala siya gikulong, so uban siya dito katong mga manghunt sila. So kung kauban siya dito kumpleto mo siya part sa lawas, so possible jud ako chance nga ma-appeal siya kaon atong mga manakupay nga mukaon og tao. So kadto gihapon sa part sa servant niya is nagyapoy positive no. Everything happens for a reason gihapon. So kana siya no, istorya na siya sa unang panahon nga karon pwede jud natong ma-apply labi na kung may mga nahitabo sa tuwa karon na mga negative nga coordination in which kani siya atong tan-awon gihapon nga positive kay basin kani siya nahitabo kay nay rason pud ni siya ug ato siya magamit pag-abot sa panahon. Okay? So kana lang tong video karon mga coordination no. Salamat kay sa pagtan-aw, naabot man kadiri sa pinaka tumoy ug mayong buntag da sa imuha og unta nindot imong adlaw karon sa imong pagtrabaho kung asa ka magtrabaho. Karon nga adlaw Miyerkules, December
11, 2024. Daghang salamat mga ka-Uy Nation. Amping permente.